56 anyos ka babae nga padungong mulabang sa basak ibabaw road sa Dakbayan sa Lapu-Lapu na dasmagan sa usa ka motorsiklo. Ang insidente nakuhaan kini sa CCTV. Si Luan Mirondina adunay report. May Bab, kasamtangan karong nagpaalim sa Tambalanan ang 56 anyos nga biktima human mahiagom og 7 ka mga bali sa nagkadayang bahin sa iyang lawas. Sa kuha sa CCTV, makita kining usa ka babay nga padungmulabang sa Basak Iba Road alas 7:24 niadtong Domingo sa buntag. Milingi pa siya sa pikas habig sa daan ug mihinay-hinay paglabang. Dihang hawa na ang pikas lane, paspas siyang milabang apan wa niya mabantayi nga may motorsiklo di ay sa pikas lane nga paspas usab ang dagan ug naabtan yud siya. Sa kakusog sa impact, nalagpot ang babaeng nadasmagan ug ang nagmaneho sa motorsiklo. Giduol sa mga residente sa dapit ang motorista aron dili makabiya sa dapit. Mato ni Gabino Auditor, matag buntag mulabang ang iyang asawa aron maningil. Niadtong higayuna, namasada siya isip tricycle driver apan nakabalita na lang siya nga nadasmagan na ang iyang asawa nga si Lolita, 56 anyos, usa ka street sweeper sa barangay. Ang iyang ulo okay ra man kuno kay nakuan sa X-ray. Wala man kuno damage. Ang katura ko nung iyang wala nga tiil may dagagbali ito, gipakita man ko sa X-ray sa doktor dia sa Karahay. Mato ni Police Senior Master Sergeant Richard Alforque sa Police Station 4, giabaga hinuon sa Malaysian National nga si Hari Halan Munyande, driver sa motorsiklo, ang mga gastuhan sa Tambalanan. Asa mong naibawan mamagapong biktima gida sa ospital, ma'am. Kanya ang tanang nga mga expenses sa iyang dito sa ospital giabaga sa Sado katong nakabangga niya, ma'am. Samtang sa alas 3:59 niadtong Domingo sa hapon, nahitabo sa maong dapit ang panagbangga sa duha ka mga motorsiklo. Samtang nagsubay sa left lane ang usa ka motorsiklo, hinay-hinay usab nga milabang ang laing motorsiklo apan inay muhunong mibangga na hinuon kini sa laing motorsiklo. Bab, subling pahimangno sa mga otoridad ngadto sa mga motorista ug sa mga pedestrian nga kanunayng magmatngon kung mogamit sa karsada aron kalikayan ang disgrasya. Bab? Daghang salamat Luan Mirondina sa imong live report.